Karong adlaw, maunang katapusang adlaw sa pag-disinfect sa Talisay City Health Office sa Talisay City Hall. Apan ipadayon kini matag buhatan sugod karong Lunes. Si Chona Carion sa report. Aron pagsiguro sa kaluwas sa mga kawani o sa mga bubisita sa Talisay City Hall, gipahigayon na usab ang pag-disinfect kaganihang buntag. Matag opisina, tag-sa-tagsang gi-disinfect hangtod na sa lobby. Sukad sa pagsaka sa kaso sa COVID-19, sirado ang Talisay City Hall matag adlaw Biyernes aron igahin kini nga adlaw sa pag-disinfect. Karong ang katapusang Biyernes nga magpahigayon og pag-disinfect ang mga sakop sa City Health Office sa Talisay City Hall. Gumikan kay sugod karong Lunes, ang mga taga-opisina na ang manglipyo sa ilang tagsa-tagsa kabuhatan. Ang himuon lang sa Talisay City Health Office ang pagtudlo sa mga buhatan sa City Hall unsaon pag-disinfect sa ilang buhatan. Lakip na ang saktong paagi sa pagsagol sa kimikal nga gamiton sa disinfection. Apud-apuran usab sila og alcohol nga gamiton sa mga musud gawas sa ilang opisina. Matag buhatan, aduna usay foot bath ipahimutang. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.